Good morning. Hingal ko dali ko. Padong gulakaw. So atong vlog karon kay matutag kwan tambungon. Wadag tambungon kay putan mig sudan. So mo ari kog agi kwan highway. Upalit ko og kwan incandescent bulb para dai sa akong gan incubator na ko ni kiniya kining foam incubator ko. So akong incandescent lamp kaniadto di na masiga. So mapait kog duha ka buk incandescent lamp basin tag 25 watts ang paliton. Kita na itlog dito ang incubate ako sa Rhode Island ako nga manok ng itlog nya nga akong crossbreed nilumluman. So di sa kinahanglan ng incubate ang gatong crossbreed ako nga manok. So muna itong vlog karon. Hapit tag construction supply kapit tag incandescent lab man ato tag kuan palit tag gatas pasok pagmangkon no padala nga kwarta o kuman gatas ato tag kuan ato tag kanang merkado. So muna itong vlog. So ay mo kalimot pag-subscribe, pag-follow. So tana, ato na ta.
Pila yung incandescent bulb? Padawan no? Ah. 50? Ang 25 watts? Mahal agad. 25.50. Testing na eh. Oh. Wala. 100 na. Makalas lang ko na. 35 may kaya to. Muna yung kawan para sa pressure pump, no? Pila may yan eh? 85. 85? $85, 1.5 horsepower. Selamat ya. Ah. Kani adto akong palit 35. Sekarang stock na beli lagi pinta. Mahal. Palit lang ta kaya lang ta.
Ambroxolambrolex. Expel na ano mo te. Ha? Expel. Like that? Hoan. 7 months. Walay mo kolte? Yung politic nga po siya. Brand ng fan. May politic na sila tanan. Nya. Brand na nga ako ano mo. Kani ang nana mga brand expel. Mga brand din. Kala eh. Kaya hindi ka ako kayo papasok ko magwang ha. Papitsura na dito dahil. Kaya mong magdaba. Namay ko anday kanang spray bitaw sa ilong sa bata dahil. Para sipon. Nisal. Naamo? Gamitan sa walite. Gamit ko pang ace niya. Ang saan ko kayo? Spray or drops? Spray. Pila mo na siya. Bear brand niya. Katong tag 300 plus. Pili day. Pila pa na. Nakala na lang. So siyang waton. How? 150. Sa kalain? Kanara. Kanina daw day. Pila namin sal. Laser. Pwede na na pang 7 months. Pero spray naman na siya, no? Nakay quaker Nakala sa bata ito drops. pag 180. Ano di ay nagpili? Quaker oat. Pagkapotos. Katanda ko. Oh, Pwede naman siya pa. Parang di pa rin po. Siyempre, may parang di pa. Ang salain. ano tiguan. Ilan daw atong isang spray din. Mama, Wala ito, 100. Ano na yung mga ang umama rin sa mga. o mama. Kanira. O kana. Oh, tama. Ito na ang kuan. Biodiesel. Talaka. Pasan? Oo, ganyan. Magkano? Ha? Aningan? Ha? Tawag ko rin aningan. Namusa aningan. Ilang ito? Ni 120. 20.
Sini nanti? Ila. Kuan. 120 no? Ah. 120. Usa lang siro te. Usa. Pila ni te? 180. 180. Ilan? 15 pesos. Nay makuwag tunga ni te. Pero na te, so lang laro dito te. Maray mo no? Kuan. Tung 218 mo na nabilin sa wagon. Sila ni. Ha? 115. Ah. 235. Ah, kana. Dala ko lang. Ah, lalo na talaga. So, na. Makay 5. 5. Ah, ano ko ha? Ah, dia. Pila yung royal? 20. Banana cake niya usa. Okay re usa sad. Pila yung royal niya? 20 o 15. Ah, 15. Kanang 15. Pila tanan? 29. Kani sumaga. Tulo ka buo. Asa ni ma'am, cheese or munggo plate? Kani lang yung tag 6. Ilang ma'am? Tulo ka buo. Kita pun tak usah bukan dari. Pila to tanan? 49? 29. Sarap ma'am? Pisor mo split. Pila tanan. Oh. 50 mo to.
Ngon. Tosh ka na? Ah, thank you.
Ha? May kumboron. Ngadtong tambungon gud. Sugo ko niya. May na tuwa ako. Oh, sani kining tag-asikuan ba? Yeah. Ano na ba? Dapat ko eh. Kami na daon nagsugo ko pangita. Oh. Sila ka hindi na ko. Airport. Ah, kita ka ito? Oh. Aris mo tre. Ah. Aris mo ya. Ah. Buta ta.